Wala ko gatuo sa destiny, Dolantay. I don't believe in magic slash destiny. Kung tinuod ka tunay tao alang kanimo, ihatag dayon ni kanimo. Is that true? Do you have a ghost in a big tree? Hindi na rin mo kinahanglan pang muadto sa layo. Aron mangita sa gugma. Don't go far away from home. Itago na lang ko sa pangalang Chona, 25 anyos. My name is Jonas, 25 years old. Nagtrabaho ko isip ko sa ka-promo sa pantalon sa mall. I work and I think I'm a promo girl. Dalaga. Uglawas murag botilya. My bodybuilding like a battle in a Jenny. And sexy. T-shirt sexy. Apan komplikado. But it's complicated, Dolanday. Kaduha naman ko na higayon nga nasakitan, Dulanday. I have 2 times in my heart aching, Dolanday. Ang kauban ako sa trabaho si Andrea ang himo na kong best friend. My best friend is Andrea, my co-workers, Dolanday. Unang nagpasakit ka nako si Mark o sa kahente. There's a one man, Dolanday, who hurt me. Just call him Mark. O sa kahente. Yes, he is our agent. Ang ikaduha nga na nakita ko si Eugene o sa kameraman. In the second one, Dolanday, Eugene is hurt me again. He is a cameraman. Uman sa kong palpak ng mga relasyon. Nagdesisyon ko nga di sa ko maguyab-uyab. That's why I decide, Dolanday, I'm not getting to any relationship. Trabaho sa akong unahon. Work. Love life. Hantod, third year lang mo ko sa kolehiyo, Dolanday, ug nakahunong ko sa pagtungha. I am a college level and a third year collegian. Kaya ako pang ipaskwila ang akong duha ka mga manghod nga naa sa among probinsya, sa Agusan del Sur. Because I have, a scholarship of my two younger sister and brother. Mo nang nako diri sa Davao aron manarbaho ug nagtigom alang sa kong kaugmaon. That's why I work here in Davao City, Dolanday, because of my brother and sister. O gusto ba na ako ipadayon ang akong pagtungha sa kurso nga HRM. And I want to, proceed my course, Herm, Dolanday. Apan sawa, wala ko dama nga pagkahigayon. But, the unexpected situation, Dolanday. Tungod sa saka-text daw sab ang dagan sa kong kinabuhi. Because of the text messaging into my life.
din nagsugod ang kaplod sa kong kinabuhi. And it's the story of the saga of my life. Pagkiri! And then, Anay tabo! what happened? Mark, Oh, di ba? Di mo. unsa man diri mo istorya sa kuha? Di magugay. Kabalo ba yakas ko ang surplus bumpag. Kalayan ako paminaw niya. Istorya sa mo. Unsa mo istorya sa kuha? Madiretsuhan ako. Undang ko na nato niya ito ang relasyon. Unsa yung dangon? Ha? Nga naman? Bungol ka? Undang mo na nato. Pagkitaon ako ang gugalingon. Unsa may problema, Mark? Sultihin ko. Wala kay problema ba? Ako ang may problema. Tabangan ta kasi mong problema. Dili pwede kay wala makatabang na ako ra. Dili ko masugot. Dili. Pagmabugos mo kagbiyahan ka na ko. Iluya po niyo. Mabugos ako. Wala ka na. Besh! Oh, Bes, agilak, Bes, si Malain na sa motor. Besh, si Mark ako first love. Oo niya. Besh, kibayaan ko niya. Ha? Pati ka pa ka. Benta, Bes. Besh, sakit kaayo. Sige, Bes, inali, Bes. Paminaw. Kasi madawat na nimo, ana, ginasakit yun na. Primero rin sakit, ana, Bes. Ako galing uyab sa una. Ano si Kwan, dito si Bangka, si Kadak, kung ibibiyahan lagi, mga tatangaon kaayo. Ay, wadro okay lang. Hindi ba? Sakit kaayo yung mo. Sakit, ana, sa kila madawat na mo. I-enjoy na lang mo. Ipamilo na lang natin sa to mga kwan, o, mga tindak pantalon, o. Sige na. Mark! Mark! Pag-umar sa relasyon ni Man. Relasyon na po niyo, Jane. Atup times big. May pamada na ito. Walop ba? Eugene, Saan? Ay, si Kwan. ano doon ba? Happy? Madawat mo ito kung durian yung padala. Ha? Oh, nadawat na ko lami kaayo. Sa Banjay. Happy kay ko ba may? Huh? 2 months na ta. Sa Banjay. Atup tayo. Ikaw, happy ka? Atup times big. Hey! Hoy, paminaw ba? Happy ka? Happy eh. Ikaw pa. Bisag balubya ka nga. You're my inspiration. Pero sortihan ka na ko. Oh. Ha? Ano man?
Kung dangon natin itong relasyon. Unsa? Undangon? Basta man nahimo na akong dautan, Eugene. Manggo kayo, nabot mo na kung uyab kikag Japan ba si Monet ka niya. Balo, biya ka to nga. Buo ka itong short. Ikaw, nakasya itong Eugene! sabi Ay, ganahan. mo ala ko Di na siya. Dawat talaga sa kamaturan kay hindi ko gusto nga masakitan ka. Dili din eh. Ayaw ko biyahe mo na ko tanan. Gusto mo naman gusto mo na ko tanan. Kapalo ka to. Ayo, si Monet, atchop! Kaya to si Monet. Atchop times base. Kaganahan na, di kaganahan na. Eugene, tuluy ka na ako. Ayaw ko Alam ko biyahe. yata si Masinuli na lang, kato sinuli. Napasakitan ako sa una. Ayaw na husband. At hindi ka, anad na ka na, masakitan ka. Masakitan na may katawan na niya. Eugene, haluay ka, please. Atchop kaya, atchop times base. Please. Ayun na, sinsya kay abot na, doon sa nako sa airport. Eugene, Eugene. Ayun na, mabukod. Biyan huyan, biyan na. Eugene, ayaw ko biyahe. Eugene! Atchop times base. Oy, Bes. Wala ka nag-duty, Bes. Nandito na si Busay mo, ha. Si Bus ba? Ano sa day ka? Ano gabako man ka? Ha? Bes, kabalo ka, Bes. Matanggal yung katrabaho, ha na, Bes. Sige ka kasi absent. Absent kaya sa nag-school na, Bes, no? Besh, pili na ko, Besh. Ikapoy na ko. Ha? Pero may nalang ingunani. Pasakitan ko. Bes, ay good panginana, Bes. Kabalo ka. Ako po, Bes. Siya na ka, nagmahal pa ako sa una, Bes. Pero napakyas mo ko. Malagit na. Ay, alam mo ka, ay, padala, Bes. Naman ko, diri, Bes. Napamang ko, best friend ko ta, Bes. Besh, Sa akin, best ko, tao, hindi kita best friend, Bes. Besh, dili na ko magmahal. Murag, isod na, Besh. Una si Mark, ibiyaan ko. Tapos si Eugene na Paul. Ang sarang problema. Ihatag naman ako sa latanan. Ano pa rin kulang? Bes, kaya mga problema nga gihatag sa imo, Bes. Makaya rin na nimo. Bukanin akong gingo sa imo, ha. May problema po di mo po sa ipa. Kaya matag, mabigay mo ka dayon, good. Dapat maminaw kasi mga kasing-kasing. Maminaw kasi mo kasing-kasing nga magpabit na ibili mo kagalingon ba? Nang sa mga kamuhatag mo, mabigay mo po ka dayon. Naman po di mo ilong mo, eh. Besh, wala ko kasabot. Sakit yun kaayo. Sakit kaya akong ulo. Kapoy kaya ko sa trabaho. Kapoy kaya akong love life. Sakit kaya akong ulo, Besh. Ay, sos, Bet, sakit sa ulo, Bet. Kasakit mo ulo. Talira ka, ayaw na, Bet. Ayaw ka balaga. O, tala, kanya. Kalay lang, ha. Malitambal, o. Nabuhilap at kayo pagkalalang dulo. Malitambal, o. Kanyo. Sari doon. Natin. Imda, Bet. Epektibo kayo ni Bet. 15 minutes lang. Mawala lang sakit si mong ulo, Bet. Ang bebe. Tumara. Nga, Bet. Nga ba. Bebe. Ako na na ha. Tumara, sari doon, Bet, o.
Besh, may nalang dyan ay sari doon. Oh, tanawa. Relax ang mga 15 minutes. Wala lang sakit mong ulo, bes. May nalangkay na ay saridon. Ako rin, kada sweldo na ko, bes. Pwede ko sa ridon, bes, kaya para matanggal ko. Sakit ang ulo. Wala dayon, bes. Wala dayon. Sakit ang ulo, bes. Besh, salamat kayo, Besh. May nalang dyan kinaagaw. May nalang dyan ay sari doon. Magsakto dyan ka dyan, bes. May nalangkay na ay saridon. May nalangkay na ay saridon. Huway undang ang video kihantod buntag. May rabag, iyabag. May nalangkay na ay saridon. After 15 minutes! May na ay saridon. Besh, okay na ko. Wala Ah. nang labat sa kong ulo. Salamat sa sari doon. May nalang na sari doon. Ah. Epektibo dyan kaya sari doon. Di ba, bes, Basta, bes, ayaw kalim, di, bes. Ayaw kalim mo itong baon ng sa ridon, bes. Basta, may nalanggana kay na sa ridon. Di ba, niya, sa karon, so may plano ni mo ron, bes. Ah, Besh, bahala na sila, oy. Ha? Unsa? Bahala lang sila? Dapat lang yun. Gani. Dapat lang, kuwan ka, fighting spirit lang, bes. Ayaw kadlok, bes. Ayaw padala ng mga, anang imo ang uyab, anang mga lalaki, nga mga istorya ray gadaghan. Okay, Besh. Salamat. Chikayo, Besh. Salamat sa sari doon. May nalang na sari doon. Kinsa man ni? Uy, sig text ako ah. Kinsa man ni? Amo ba jud? Kinsa man ni Edsel? Uy. Naguta jud. Na. Kinsa man jud ni eh? Bes, Oy, bes. gihatag nimo akong number no. Ha? Oo, ang yata ko. Pinsan mo to na ako, bes. Edsel, butan mo gana si Edsel, bes. Samo ka siya, samo kayo as in. Be, ana, ginakuliton ko ng tahanan, pero butan kay na, bes. Tinood ka? Oh, sus, ay. Kabalo ka na ako ako ang pinsan, bes. Butan kay na, kay, nagdako be, nagdako be ng simbahan na. Dili, kulit lang yun kay na. Ya, gwapo ni Besh. Oh, guwapo, guwapo pa itong sininga si Melchor. Bantay ka ha? Christian ba? Oh. Okay ra kayo to, bes. Okay ra kayo to, bes. Ah, sige. Oy, day! Mabilang ko rin yung bes. Uy, nanay, kay Rika? Gilahin na po. Gilahin ko. Gilahin na ka to. Sige, paminaw dyan, no. Ako ka ng dance contest sa gawas ka ng balik-balik naman ilang sayaw, oy. Wala bang ko niya? Kailang ko alya. Dito ko na sila, oy. Kalang stars ko. Sige lang, pakita-kitang pangan. Sabi niya, nalipay na. Bes, hindi ko kailangan ng kita, bes. Kanang tanga-tanga niya, bes. Magsirag kaligid. Gusto isa pa kini. Naputot lang agi. Hindi yung lungon, oy. Ayo, nag-practice naman to, oy. Naibol mo ko to sa skateboard. Bakit? Warawara man. Uy, nalis ako ba? Ano naman mong live? Okay na kaayo. Uy, naman ang kaya mo si Lolly Putot. Di naman, oh. Wala pa, oy. Ano dito si Lolly Putot yan? Kanina si Rafi, magbuot pa. Uy, manalbaho na tao, eh. Malbaho dahil mo dyan. Kanina naman ko nalbaho. Bes, margi ganahan kay ka na mong ka-text mate, bes. Nag-text na po siya, Steve. Si
Edsel, si Edsel, yung mga tit. Oh, bes. Hala, oy. Uy, butan na Basta kayo. ko na, basta na ba? Oh. Bebe, basahan ako, be. Sige, ano? Hala, oy, naghanap sa mga lady. Oy, nabadyan ka na magamak-ambak. Ay, ko po, nag-test si Saddam sa kuang. Tanaw yung test. Sa mga. Wala malaki. Ako naman nagkawa mo ginaitin. Bang ko mag-itin. Ito may itin na anak. Di, wag yung sunod na yun. Yain na si Saddam bis. Oy, wala mo na inaadal ng tabataan na. Wala na ko nagisugot. Ikaw mo sa mga. May bata si Jojo. Kaya si bungol-bungol to. Inato na to. Uy, yun naman na Edsel. Ay, gabi po ka. Ano ba? Uy, basi... Pero dili ko masa, hindi ba si... Kabalo na ka, pasakita na po ko. Dili, ako sigurado man kung ana sa kong ikaagaw nga, di mo na inana si Edsel. Buhay kayo na siya. Uy, bitaw, basi kasi lang. Layo ba nila tagapagadian City ko daw niya. Saan lang mo, amin diri ang uban ganina. Nara na sa tago manguyab, di magkadibisitahon. Diba? Maog yun. Tawagan nga, apas diri, yung na mga apas. Mawag mo na yung mga stars, mga laki ron. O, gani, bes niya ikaw. Gani, hindi ko kumpiyansa ka ron. Aparatis happy mo kaya ka. Butan mo mag siya sa text. Bes, nasultin ako sa mga bes na, dili ka magkumkum-kumumutin niya, bes. Bes, mo lakaw sa ko bes mo tala sa ko practice dito sir. Nag-practice ko akong uyab nga si Patrick tanalo kung naayo na batong kuan ato pango sa ato. Hoy! Hoy, magusta ba ko dere? Ya lang ka bes kay tala lang ko sa kong kuan tanalo ko practice nila ni Nilton. Ay, ko yung biyay dere. Wa may ongo dia bes, hadlok mo ongo. Bye bes. Bes! Nasa man to sila, oy? Sa di ko dere. Anong barko? Doon na din mga kuan na yun. Overload kayo kami mga... Ay, naging nabot na lalaki. Kinsa ka ni? Padung mas ako, ah. Na? Hi. Hi. Sorry, nalapas ko. Pero mali ka din. Kaila ka? Uy, close mo nga kita sa text. Ha? Edsel? Ikaw? Pati Edsel? Oh, di ba ikaw si Chona? Oo, ako. Naalagi ka dere. Ang gani ka. Juan, di ka to kong pagani. Tanaw, abukay ko na mo. Inom pa kong pagadian city ba? Ako dito yung gagaw ni Andrea. Sangkad ba nga, Juan? O gani. Mama, gagaw. Kumusta man ka? Ha? Okay lang. Nalipayon ba ka? Nanaako dali? Na-surprise ko. Magawa mo ka na surprise? Di na-surprise yung ko. Usahay ang kinabuhi, dapat kayo pagkagalang tunay, madali-dali nga makayo, may nalang, hay na ay saridon, may nalang kay na ay saridon.
Traffic na sa init ko, ibang tapad bahukil. Kalabas sa imong ulo, dakindok-dok martilyo. May nalang, hay na ay Saridon. May nalang kay na ay Saridon. Sagot sa headache, Saridon. Saridon is paracetamol, propionate, and caffeine. If symptoms persist, consult your doctor. Abi na ko sa pocketbook lang, doon ay mga ingon-aning istorya sa kinabuhi Dulanday. Paano sahay, matinuod man po di ay. Nagdesisyon si Edsel nga mubalhin na din sa Davao. Kung dinhin na po siya manarbaho. Aron lang, makauban ko. O, di ba? Haba ng hair. Sa karon, nakasal na kami ni Edsel. Og doon na nami usa ka anak. Na tinuod ra gyud ang ako mga pangandoy Dulanday. Nga makakita usa ka lalaki nga tinuod nga magmahal ug maghigugma kanako. Ang kinahanglan lang gyud ay pasyensya o pag-ampo. Daghan kang salamat Dulanday unta daghan po ma-inspire sa akong kapnod karong adlaw. Kini yung suhat magtatampo. Joanna.